Sige ra magkagduwa na. Go. Ito batapuan sa kanu lu. Lu, ano ba? Ko tong galiro ka. Ay, ko ariya. Ka. Eh, ko ni Mama Re. Di ko Say kwaon. So for today's video, I'm going to make suman dumog. First, mga sa padaan og dahon para ano siya ang first step. Ganon. Uy. Kabog tayo. NANI?! お前はもう死んでいる。Another one. Kalatak sa mga gamit mo. Kakani. Tumabaw na ako sa. Lahira dyan yung kinuha og silingan no kay murag ako sa pag-usapan ta murag action tatubuan og hubag-hubag. Unja after ana mo nang pamuniton kay ato na maghaling kay hawban na pud nato. So same ra gid ni sila sa suman bulanghoy, diba? So same ra sad nga gibuhat na mo ni og buntag kay mo lagi na mas lami lagi magbuhat og buntag kay para dali mahuman. Sa imo na pong compilon kay pikas-pikaso na po nito unja. Okay. Katuwad amo ni ngawang ilok. So we're done. Diba? Imagine that. Wala pa akong hilamos. Kuha da dyan og dahon pang suman dumog. Agay? Kakamursiko na niyang purma. Okay. Sama. Ano ko naman magnining sok-sok sa kuko? Napahilamos kapag gani upag kainog tubig kan pa ko kaog pamahaw unsa kaday ko an kay pang malagi na sumandumog lover Munang after ni mo hawban, sunod ani aputon-putlo na sad kay sa iyang mga sizes kay lisod sunog limino ni mo ka kabalibulbo kabungot-bungot pa so nana dyan na ang proseso. Imo pang aputlon-putlon sa iyang mga sizes then right after that agunting-guntingon pa nimo kay ang iyang tumoy ana kay mura magabaga di man malimin ug dili mo na guntingon. Diba? So inana jud ang proseso. Mamaoro jud ni sa suman bulanghoy. Pero og i-compare nato ni sa suman pilit, dili po na sila para sa suman pilit kay ang suman pilit ang ihugas ang ilang hinlo is kuan man kanang sapaw. So ani this time ang atong ihugas ani tubig same sa suman bulanghoy kay kanang to nang hugasan kay na may mga buling-buling ag katong uling or katong abog sa paghawb ni Ja. Di ba unja? Mao na siya maligo sa ko kay nanimaw na kong bakag. 1 hour later. What's up? So ayan karon is naligo ko. Pansin naman bago sanay na ginakapag sa naong kay igang jamo. So the first thing we need to do is kinahanglan nato lubkon nato ang bugas. Ikuan ni gihumo na ning nga bugas. Then kailan siya lubkon. Yeah. Ganarn. Kay isagol man ni siya sa dumog unja. Lavern. Nani ni siya? Muna siya ang first ingredients for our dumog. Isagol man ni siya unja. Sunod ani ang kuana poy adong ang lubukon ang saging. So kinahanglan nimong lubukon ang tarong ang bugas kay para jud siya mapino, mura siya ma-powder kay mo ni siya ang magsilbing flour nato aning tayma char nga i-add mo sa saging. So ayan ana siya improvement. So tanawa. Diba? So mo na yung purma Diba? Si mo na siya, mo na isagol na to unja sa ato ang kuan saging.
as I mentioned before sa akong vlog, that our place called Lobok, kay hilig maglubok ang mga tao sa sinaunang panahon. That's why. And my father said that our barangay known as Mamaligyaay o Dinumugan. Kay, ang sakyanan sa saunang panahon, muhunong gyud ni siya sa amo ang iskina, kay gikan sa Tagbilaran, hadyo dyan mo ang biyahe, mura po dyan gitudbut-but ang sakyanan, murag iyon, hinay kaayo, so magpahuway na diri sila sa langob. And at the same time, it's an opportunity nga mga tao diri sa amua, mamaligya gyud na sila suman or dinumugan. So yan, ang mga pasahero mong palit man kay kuan man, kutas baya, sumpalit gyud na sila. Diba? So, wala, dinumugan mo diha, tag 5 ra, diba? So, these our ingredients only. So, we only have saging, bugas, and lubi for our dinumugan. So, mara na siya. Kani nga klase nga saging, dong aguno ni nga saging. Dili ni saba. O dili ni mao tong inday-inday nga kuan. Katong gigamit tong pangturon or kanang mga gamiton to nung turon kasagaran ng gamon, mga inday-inday pa sila na kay kanang nga klase nga saging tamis dinan ni dog sugar. Kani nga klase nga saging tabangon. Ug mo ni mong himuong turon, manganglan jud kag kamay. Kitabangon man sa ana na tagat Kan. Hadi saya. Na, tabangon may ramaning usingan naman. Lusong. Slowly put the ingredients. Lube. Kani nga klase nga lube, dili ni katong lube nga patay na. Kumo ni katong green. Green pa nga lube. Sino? Masa ka na? Ano? Sabi si Blan ano kaya habuan na. Maon sa day. Masa ang nang lusok o sa nang lusok? Lusok ug mais, lubok ug mais. Og saging. Lubok. Lusok, mais. Naniyon bitaw po ng mais. Na nagbalungon. Gamay ra gud sa mo, di man ni makapanghatag og silingan ni dumuga. Kutubra ni tilaok. Yahaya jam ng tikaon Sa goal out parisan na po ni sakwe. Ha, sawi. Ha, singa na si Kwate. Si Kape na kita kape. Si Kwate na pod. Nabalan si Kuwate na mo naman. A few moments later. So, mana naman taglubok. So, ang next nga buhaton is liminon si Za. So, inani ni ang paglimin sa ingan aning dumog. So, natay dahon og saging. Muna kang gikuha gani ha. Ihugasan na. Nani ni paglimin oh. Ilapad dili nilinin. O lahi-lahi ni silag nilimin. Lahi sa suman, lahi po ning inani. Okay. Ganar, nana. Nana. Dili piuton kayo kay mubukat pa. Nana. Ana, para daw mutubo pa. Ako kaha mutubo pa? Cha! Na. Murag pintos ba? Nana, ganarn. Muraga. Dikit bring house. Sweeto lagi. Paila, tigpanukos lagi ba? Another one. Dagmayon, karong daghan ang magama. Mao jud kinahanglang daghanon jud na to gama kay daghan ra ba jung bak mga on. Duhari gagama pero daghang mga on nana jud na pero laban ra kita diring dapita kay kutas man so laban. Wala ganay kabot sang kaldero. Kumay ra jam. Takapang hatag silingan ano. Tulong sipi. Kamay ra magamaan tulong sipi ah. Sabi ko daghanan niya. Naluloy ra ba dili saging ni may luloy matagana mabubuyan. Kabito kay bawo ga dumog ta. Wa igo ra jud ni tilaok ning kuanan ni. Jaga-jaga maron kutog tilaok asa maning lugsot. Diba pero murag less hassle gining dumuga kaysa sa suman bulahoy kay murag gazug nga bali mong bukog tong time ah. Hurot na. Liman kag ari ra kutob ag dumog gamay ra jud jamo mura ni nagama na mo. So murag kuan less hassle ni kaysa sa bulanghoy. Grabe tong bulanghoy murag nga bali among liog. Salamat. So human ane. Bungago na pod ni. Tuo sa ba? Joy po ko ari beng.
Gauwan na dyan. Lover na jud ta aning dapita. Gauwan na dyan. Bahalag pobre basta lamion siya. Bahalag pobre basta lamion ang kinaon. Nana ba? Talilas lagi. Ikaw kay. Sensa? We! Gwen siya na. Di rin magkalayo, di rin magkalapit. Pero kung nga nagsampakog siya. Basta lamion ang kinaon. Kung kaliro ba, di pwede mo ilutuan. Kau no? Lu. Sige naman kagduwa na. Lu. Ikaw, Lu. kamay Ikaw batapuan sa kano? Lu. Ano ba? Lu. Kau tong kaliro ka. Ay ko Arya. Ka. Eh ko ni mamare. Di ko. Kasi kwaon. Hindi ko kuwanan. Ko mamare. Ibutang ana. Kung patugtog ko ron, sumbagan Ay, ka di na. ko luwas ako. Nana po ning abnormal nga piso o. Dili dyan na siya normal nga piso kay musod sa bayway kurat og taw niya musod sa kwarto kay matug bagag naong pilingon. Ito lagi usarin na. Itong na isabuan. Una. Ito na, tugon ko eh. Uy dadaan ang kuan ha. So after ni kay nahuman naman ni atong sa sudbay ni dungagon kay na dagom. Murag mubundak ning uwan. So sabay ni kuanon. Mahumod po ka na ma. Good night, night swimming. Good night swimming. Mag-swimming po. Si good night swimming. Good night swimming. Ikaw, ningan na good night swimming eh. Ningan ko ka. Good night swimming. Gaya ra god. Good night swimming. Good night swimming. Yan ko, good night swimming. So tara let's ato ana ning dungagon and after ana bambam na dis. Eat na. Ganor na zain. Diba easy ra siya kaayo murag less hassle ra siya kaysa jud sa bulangoy. Ang bulangoy kay murag nangabali jud awang liog, awang kalawasan nya pagkahuman bitaw. Pagkahuman ipamauwan ko. Liman bukag usang balde nga bulanghoy amo ang gikuskus awit banggod nya kani kay tulo ra man ni kasipe so easy ra jud. Paan ko kayo paano how to create a fire. Let's start English design. So first we need lukay. Okay. Lukay in English maybe we call this old coconut leaves. Old coconut leaves. Buot lagi bayan ba? So ana next ana of course we need this muna lami nga klase nga lukay kay murag dali ra ni musiga okay marshal kuan jud ba sakto jud ang pagkapataya ba na balag magkamalisod basta lang makakaon. Labar ndak tadihan dar vitamin no. Balag babali ang iyo. Azza. So inani. So og mga kuan gani og mga hard nga lutoon dugay madungag. Ani jud mi sa kahoy. Kay para dili sayang ang gas. Kay og mga soft ra nga lutoon like for example egg or gadali og luto, sabaw, anong dinalian na ba kay kutasan adto mi sa gasol. Nga kaning inani diri mi sa kahoy. O dali ra jud mo siya ning siga. Unlike if magamit kag lukay nga murag mo pay pagkapatay ni za murag dugay siya mukatay og inani kus dali ra jud mo kuan ang izahang kadso. Ganan. Ana, so if ning kuan na si za o isuksok na nimo na adto, isud na nimo nang kadso arong masunog na ning kadso ning kahoy. Na para maka-create na ka og baga nga mo para consistent na siyang magsiga. Char! Tutorial si Jai. Tutorial. And we're going to transfer the we're going to transfer this to this. Kaya nga naman, this kind of caldero. This kind of caldero is for gasol only. Kaya nga, puti kayo. Bago ning pinalit ni mama, dili niya ni patak sa halas. Napang siya dyan. Okay.
dili ni Jani patatsahan kay oh, guwapa kayo, hamis kayo, walay pakay. Nga kani among kaldero, nga kaning kalderohan eh. Wa pa pong kugi panganak ani, mo na ni among kaldero. Wala ni pulit-pulit pero himala karon kay himala ron kay nana may bago kaldero oh. Imagine that. Medyo itom na dito kayo kay dali ma kuan ang tingnan na. Kabuli lagi mabuli. Ana unsa ato ang banigan og dahon. Banigan og dahon. Eh butang na ni nato are. I-pile. Pile daw. Diba? So gamay na dyan si Zano. Kami ra dyan makakaon ani ket katong bulanghoy nakapanghatag jud mi og silingan adto. Nga pilang silinganan. Daghan to usang mas mako pa ni ang gidungagan ani mas mako pa ni kinamakuan jud. Diba if nakakita mo tong video no nga bulanghoy. Oh, mo to. Dugay na pukuwa kakaog dumog man. Ana, makakaon man ko og mga suman-suman. Kana bitong month of May. May nana dili pista di mo ko mamista. Mga kasagaran mga tawo na kay ganahan man gud mang ganahan mi mag suman anang panahon na. Kay lahi ra bitaw ni murag month of May kay murag panahon sa bakasyon ba. Ana so daghan mga kaigagawan nga uli. So, mo na magsuman. Mo na magsuman. Nga karon tubig man di na mi tigsuman. Karon ra mi nakasuman kay wala bring back esa magwan bring back memories ba na oh dahil sa YouTube. Dahil sa YouTube na bring back memories. So inani atoan na ning ikuan sa atoang kakadyo nga esa kay murag nainit naman siya no. Oh, wow, nagkabaga na si Za. Once mo baga na gani imong kahoy, ana na magsugod og consistent og siga. Char consistent ra pa. Diba? Na. Musiga ra na unsa. Ang kabalaga. Consistent daw pero na pa. Aw inana jud na siya mo naman jud times nga. Dili man jud kanunay up. Mo down po na. Sik. So itak-ang na nato nang goan. Diyan. 1 hour later o pila ka minutes, few minutes, wala maluto na ni. Dali raman magluto ni kay saging raman ni. Ang wa pa jud ko kasuway nga lutoon nga suman kanang alupe, kanang pintos, kanang may nana. Oh, alupe sa payuban. Kanang tiktik. Kana mura ko kasuway anang tiktik, kanang tiktik kay mais man siguro na. Tiktik ang nakasuwayan ra no ho. Suman nga biko, suman budbod, kanang budbod mo na siyang ibutang nga gluya hanghang. O suman bulanghoy, suman suman dumog o dumog. Mo pa nang na-try. Pero pa ko ka-try anang mga churbahen na atong mga giingon no ganiha. So waton ra ni nato siya nga maluto and balikan. And waton and that's it. Balikan ko kayo ulit. 10 minutes later. So what's up mga lamion? Sama na ako. So, naluto na nga ang dumog. Unya, namuot ko ganiha kay if nakabantay mo ganiha, nagtak-ang ra ko og kaldero, wa no sa bawi. Tuat chika pa mo. Napagod ang ilawom. Na. Nya, tilawan na to og balik ni uban kung luto na ba jud. Finally luto na ba jud. Kaning mako-mako ko na tong tilawan. Mako-mako ko na tong tilawan. Ay ha.
gani man yung gitilawan, oh. Kanyang mako-mako, wala na to, nay. Ha? So, biri init. Wow. As in, wow. Lami, jamu, jod, kinalamian. Ah. Kanasa ko katunga. Ha? Run. Init na mo. Ah. Perfect Zay, as in lamian kaadzo. Oh. 'Di ba? So ayan, muna siya ang bulanghoy, ana. Oh. Yarn. Bulanghoy. Bulanghoy. Dumog. Bulanghoy. Kabago naman ko. So muna siya ang dumog. 'Di ba? So if you like this video, give some thumbs up and don't forget to hit the subscribe button for more videos about countryside life in Philippines, Bohol, and more kaon, more foods, and more whatsoever. And that's it. This is Miss Cynthia. Ganon. Ato sa hukaro. Makoy! Nung sabi ni Makoy, gaw na unaman. What is this? Suman? Ha? Wait sa koy, wait sa koy. Ikala koy. Bigyan talaga ka, koy. Uy, to na. Oh, blow natin yan kasi mainit. Ang tari ka? Ma'am, suman to, koy. Koy, may isa, koy. Mainit yan, koy. Wait sa koy, mainit yan, koy. Sige ka, koy. Ano ko, dali, dali. Dali, dali, koy, dali, koy. Okay. Okay kayo. Anong reaction mo, Koy?